Kahit mo nga talaga ah. Yeah, boy. Kayam lakit di. Ata, pinagunggunam. Di kanto ko may balbalayon. Kitang ta nangyari kinyam. Oh, no! Nagkadwa kayo man yamin ni Baakan ko. Oh, mangan ka nga mangan. Sano ka nga pumiksan o di ka mangan? Kanya ka ako ni Mitring bakit? Radyo nag, tatay nga nakasango di sarming. Papintas nga papintas. Hindi mason. Nice. Nagsweet mo't ni Manang kan Manong kon. Sana all. Sumarunog, alwad kan. Baka no maminsan ata imam mo madisgrasyan, diawanan. Una yun, kasla madidagrere ah. Kasla true. Sumanta na. Sana all. Karo ka magtunong bakit? Ipapal mo umaming kanya ako. Nagreklamo ka pa ilang, kasi ka lang uti, subsubwanan. Ata, lugyan ng damanon. Agre-read damanon nata na. Ana, kayo mo pa dapay ne. Sabi mo smart yan. Uy, sana all. Oh, minom kan. Gusto mo lang atin ha. Dapay ramidok. Okay, sa sabong gawin, nakatakatawan nita. Awa, naragsakak lang kanya yung Manong. Ano ko mati pagragsakam, nalututan ng taon, katakatawa ka pa na dita. Papintas ti kwakwaab. Dalakad ko gamin Manong. Abay, papanam. Nagipagkita ka man di po yung mga suputan. Hindi ka na nandyan. Bagay kung gitan. Madi Manong, dalang lakadok. Da kwarta meta. Ay, awan ti kwarta. Ni manang mo ti pagdawatam. Sunat at dati kwarta na. Kumpay totod mo kinyak. Ano nga wanan? Kaintod ko kanyam din na minsan. Nagatuwa di ah. Madalo, jintad mo. Siyempre, nebos mo tan-an. Gatang kumuti pang papintas kumat. Nice. Oo, awan ka ng kwarta ni manang mo. Kapay naka-withdraw, awan ti kwarta. Una ni Manong nun, nag-imuton. May ATM mo, tsak lang ag-withdrawn. Ay, awan ti walak kanyam. Baka ibusob na kargana. Kaya kay sunang warnong ko. At pagkamita ka dyan, patadirag ti ko, buday ka. Nag-imut-mut ni Manong nun, tatak lang arudag bakasyon iti balay mo. Basta ka pa'y. Pag nagkulit ka na ya. Kumutang din ang Diyo, big time aday. Imot ka talaga Manong, imot. Imot! Kung kami na ating mo lakay, baka dapat ito bowling mo dita. Awang nga raw, tapos nagkulit kayo na ya. Nagdalaan din ang tagadakuman. Sige, marunong ka nga ubingan ha. Pagawitin ka di bagyo kung ano kanya mo. Ating mo ata, tapos matinig kan. Awan, imot ka talaga Manong. Ay, nagkakapungit ka. Marumata ang ubing. Nik! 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 Kisi sa bayo nga talaga. Kasi na nga napasama kanya akong katakatawanak pa lang. Bagay gaman, kahit sa rilig. Kahit tumatay na may sak. Katawaan nak nga. Hindi mga katawan dyan. Nabuwala na garo doon. Tata mga may ading mo lakay, makapasurot katawa na. Kanagmut talang kamat gamin Manong. Sak pa itatatibot na lang. Naman ko may nalatutugaw ka. Hindi naman kung na ipagpagtubot ka. Ay tugaw mo. Tugaw kan. Sorry.
Sorry. Manang palang sorry, naisalpot tubot ko. Eh di pasensya. Takay man lang nun. Ang kisti sa bahan natin ubingon. Inapay pagkata, wala na itugaw. Minsan lang nagbakasyon ti taon. Hindi tayo mang... Sika, anapay titugtugan mo dito. Ha? Kaginaw yung nagain. Gado pa yan nawam. Ate nga ro ng neto, madura ko na kay. Basta hindi nga, bakal. Apo. Kita mo tadalan mo ah. Gusti sabam na pudot ni ulok tata. Pakialam ko ano na pudot ti ulom. Ano kayo mo papudutik pa eh. Naggalas na akong tangiwat mo, nakamirog-rog ka pa eh. Gusti sabam talaga dong syarak tarupam kat. Padasi mano kayam. Sika, dupay tatarasom kanya ka. Kahit mo nga ipulong ka kini Manong Mau. Dagi pulong ka, gana kayat mo. Baka kahit mo na mapilayan mo't lang kasla ni manong ko. Tarabitab ka lang aro din, nagtangsit ka pa eh. Kung mabalin mo, kastoyak talaga. Di ka pa lang kami nag-awid jayan nyo, paspasali ka lang dito. Apay sino ka kuma? Tapawi din nakjayan ma. Siyak ni Baak, mababaraga nung makikitak tarupam. Lalo siya ako, makitkitak tarupa malaglagip ko boyfriend ko na supot. Anang arot pinagkunam kanya, supot. Apay madiya, bubuting ka ti babae. Pasalamat ka, dati respeto kanya, at saka barkada ni Manong mo. Nuhan laing, baka niya pang kati kasamikanin tamakitam. Women. Adula amin, gana ka lang sasao, madimot maramid. Sika ka talaga tistingan nak. Ay, sige madibak! Ay, sige madibak! Sige madibak! Ay, sige madibak! Ay, sige madibak! Ay, madi sige ba? Ay, madi sige. Apay nagadayo tamot tilatan. Ika na rin go. Titan naman tao. Pay timot ba? Gram yan. Nagatalit to'y ah. Ana, sigurado ka nga talaga. Ano nga ro, dato'y tan. Umataon ni. Sila madanagan ng mater amidin tao. Pay ka madanagan. Supot kan sa talaga. Tagal ka rin tati tuming ko. Apay, darayo ma'am. Awan, yung madi ate nervous nga marikrik nat eh. Tsaka, madi ka nga type. Gusti sabam, yapan-yapan na kito'y. Tas kasta ti bagbagam. Supot ka talaga, supot. Ni, aldaw pa'y gaya mo yun. Dapat gaya mo braig. Dato bro, nagado ti pambar mo. Kahit mo nga talaga ah. Yeah, boy. Kayam lakit di. Bayag mo to, nagagatulakon. Kisti sa ba mapay issue to get? Kisti sabanan, supot na tal talaga. Pagawidak tatan.